Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa panahon sa Roman Empire, ang krus gigamit sa pagbitay. Kini simbolo sa kaulaw o pinatsay nga silot alang sa mga rebelde. Apan sa dihang si Jesus gilansang og nabanhaw, nabali ang kahulugan niini. Ang giisip kaniadto nga timaan sa kapildihan og kaulawan, nahimo nahinong timaan sa pagdaog sa kamatayon og sa kasalanan. Gingon pa ni Santa Rosa de Lima, there is no other ladder to heaven but the ladder of the cross. Walay laing hagdan padung sa langit kundili mao ang hagdan sa krus. Sa ebanghelyo karong adlaw atong nadungog ang makapakugang kaayo nga panawagan ni Jesus. If anyone wants to be a follower of mine, let him deny himself, take up his cross and follow me. Matthew 16:24. Kung gusto ang usa ka tawo nga mosunod kanako, isalikway niya ang iyang kaugalingon, pas-anon niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Si Jesus nag-awhag kanato sa usa ka kinabuhi nga sukwahi sa kagustuhan sa kalibutan. Dili lang pagsunod sa kahayag, kundili lakip ang pag-agi sa kasakit. Unsa may mga puntos nga mapamalandungan nato karong adlaw? Unang punto, ang musunod kang Hesus mopas-an sa iyang krus. Ang kinabuhi sa Kristiyano dili lang pagbuhat sa maayo kung hapsay ang tanan, kundili pagbuhat gayud sa kabubuton sa Ginoo bisan pa sa kasakit, bisan pa sa kalisod o bisan pa sa pagsalikway sa uban. Sama sa gisulat ni San Pablo, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. Galatians 2:20. Gilansang ako uban kang Kristo ug karon dili na ako ang nagkinabuhi kundi si Kristo ang nagkinabuhi sulod kanako. Ang krus nga atong pas-anon dili hulma sa kahoy kundi hulma sa atong adlaw-adlaw nga pakigbisog sa pag-antos ug sa pagbarog sa atong pagtuo. Busa, dili kita mosunod kang Kristo tungod lang kay sayon ang panaw kundi tungod kay siya mao ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Ug ang dalan nga iyang gipakita mao ang dalan sa krus nga musangpot sa kabanhawan. Ang musunod kang Hesus mupas-an sa iyang krus. Ikaduhang punto, ang sa iyang krus mupas-an makabaton og kaluwasan. Sa panahon ni Hesus, ang krus mao ang pinakabugat nga porma sa silot sa mga rebelde batok sa Roma. Pantanawa karon, ang krus anaa sa atop sa atong mga simbahan, sa atong mga rosaryo, sa altar ug sa uban bisan gani sa atong mga liog. Giunsa kini pag-usab? Ang gugma ni Kristo naghimo sa krus nga ehemplo sa kaluoy, pag-antos ug kaluwasan. Sa modernong konteksto, daghang krus ang gipas-an sa mga Kristiyanos. Kini lang daang pagsupak sa korupsyon, pagpatunhay sa unsay tinuod diha sa social media, ang pagbatok sa mga bisyo sama sa sugal, ang atong pagsupak sa online gambling, online sabong, sugal sa minatyan, mga illegal nga dula, mausab kini ang atong pagpas-an sa krus isip komunidad aron masunod si Kristo sa iyang pagkabalaan. Ang sa iyang krus mopas-an, makabaton og kaluwasan. Story time. Daghang tao ang nagtawag kang San Juan de la Cruz, Saint John of the Cross, sa iyang ngalan karon. Apan dili tanan nakabalo nga ang iyang tinud nga ngalan Juan de Yepes y Alvarez. Gitawag siya nga de la Cruz, sa Binisaya, sa Cruz, tungod sa iyang lawom nga debosyon sa kasakit ni Kristo. Mao nga sa dihang siya nahimong relihiyoso, wala siya nagpanuko sa paghangop sa pangalang San Juan de la Cruz. Mga igsuon, mga anak sa Diyos, ang krus nga inyong gidala karon, ang kasakit, ang mga hagit, ang pagsulay, ayaw kalimot, kanang inyong krus mahimong pultahan sa inyong kaluwasan kung kini inyong isalig ngadto kang Kristo. Hango pa ang krus kay dinhi anaa ang inyong kaluwasan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita.
hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.